Ikanapulog-lima nga Domingo sa ordinaryo nga panahon, Hulyo 12, 2020. Ang pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Kay ingon nga ang ulan ug ang yelo mga hulog gikan sa langit ug dili na mobalik didto, kundili mopatubig hinuon sa yuta aron manurok ang mga tanom niini ug kahatagag binhi ang magpupugas ug pagkaon ang mga tawo. Ang akong mga pulong usab dili mobalik kanako nga kawang lamang. Hinunua, tumanon niini ang akong tuyo ug mulampos gayud kini. Ang pulong sa Ginoo. Salmo Responsorio. Ang binhi nga nahulog sa maayong yuta, mohatag og mabungahong ani. Giduaw nimo ang yuta ug imo kining gibubuan. Imo kining giabunuhan pag-ayo. Napuno ang mga katubigan sa Dios ug imong giandam ang binhi. Ingon niini ang imong pag-andam sa yuta. Gibubuan mo ang iyang mga tudling. Gidugmok mo ang iyang mga bugon. Gihumok mo kini sa makusog nga ulan. Gipanalanginan mo ang iyang abot. Gipurong-purungan mo ang tuig sa imong manggihatagong kaayo, ug ang imong mga dalan nagasugwak sa abunda nga ani. Ang wala matikad nga kaumahan nagasugwak niini, ug ang kalipay nagatugob sa kabungturan. Ang kaumahan napuno sa panon sa kahayupan, ug ang mga lugot gihabulan sa mga tanom. Nagasinggit sila ug nag-awit sa kalipay. Ang pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Giisip ko nga ang atong mga pag-antos niining panahona dili gayud ikatandi sa himaya nga ipadayag unya kanato. Ang tanang binuhat mahinangpon nga nagpaabot nga ipadayag sa Dios ang iyang mga anak. Kay gihukmang walay kapuslanan ang tanang binuhat, dili tungod sa kaugalingong pagbuot niini, kundili tungod sa pagbuot sa Dios. Apan bisan pa niini, nagpabilin ang paglaom nga moabot gayod ang panahon nga luwason ang tanang binuhat gikan sa kaulipnan sa pagkamadunoton. Ug makaambit kini sa mahimayaong kagawasan sa mga anak sa Dios. Nasayod kita nga hangtod karon ang tanang binuhat nag-agulo tungod sa kasakit ingon sa babayi nga nagbati. Apan dili kay ang mga butangray nag-agulo, kundili lakip kita nga nagbaton na sa espiritu, ingon nga unang gasa sa Dios. Samtang nagpaabot kita kun kanus-a sagupa ang mga anak sa Dios ug kanus-a luwasa sa hingpit. Ang pulong sa Ginoo.
Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Ni anang adlawa, mibiya si Jesus sa balay ug miadto sa daplin sa lanaw ug milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tawo nga mialirong kaniya, ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tawo didto nagbarog sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, pipila niini didto nahulog sa agianan, ug miabot ang mga langgam ug nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalawos ang mga linghod nga tanom, ug kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit. Nanubo ang mga sampinit ug milumos sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta ug nanguhay. May nanguhay og tagatos, ang uban tagkan-uman, ug ang uban tagkatloan. Ug miingon si Jesus, busa pamati kamo kun kamo dunay dalunggan. Unya, ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, nganong maggamit ka mag sambingay inigsulti mo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingharian sa langit gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya, dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tawo nga walay nahut, kuhaan pagayud bisan gani sa diutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga naggamit ako og mga sambingay kun magsulti kanila. Kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati sila apan dili makadungog ni makasabot. Busa natuman ang panagna ni Isaías, bisan unsaon ninyo pagpamati, dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw, dili kamo makakita. Kay kining mga tawhana gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan ug gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali unyag makasabot sila ug mobalik kanako, ug sila akong ayuhon. Nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Hinumdumi kini, daghang mga propeta ug daghang mga tawo sa Dios nga buot gayud unta mutan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug mamati unta sa inyong nadungog, apan wala sila
makabati. Busa, pamati kamo, ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitugot sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe, mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa ug gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga pag-antos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe. Apan ang mga kabalaka bahin niining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa maayong yuta, mao ang mga tawo nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe. Namunga sila. May namungag tagatos, ang uban tagkanuman, ug ang uban tagkatloan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.